Hena 1 kilo. Eka marna, mangar ko diska dirating azura. Mlehan juvto rabofra, tao nga piteng famongurundik. Avera sila mchong yovonyo da famher hano seda vo. Dafay kena vo senetay sing chumban raken bo. Wira bof sharif. Tika, dalam vidhena 1 kilo hano. Oh, Eka, atov mishmish di jans le sosra. nandihana siya da zalovano nazen. Dajusta ko siya vulan menja bofenahin. Sis di jans tiya. Tenga fas mahefa to siya da wira anja bofe ho. Amso ko da busis di jans ko. Maakam tira. Sadas mahefan to sa mangarak. Okay lang siya, manalak ko ha. Tunggavam tsongga ito na fay vidlana wa. Tutsalayan tana. Funggit ka. Inaton funggit ka sa salaya? Ino isingra? Jasya ikrasongra? Sakay lalay na fambulan dyan kilyati. Ina no madama? Basi vitavon na nauzay funggit ka. Dabo milahiring ako chawang dikra. Nufafto. Damo sa'yo malaki-laki na Leti, hadin ko hira-kira bofi. Pasintaan may morating azura. Hakos, nahas funggit. Ay, sangrana pindis ko no. Hadin ko ra bofra. In mo izin. Hena 1 kilo. Eka marna, mangar ko diska dirating azura. Kai, lasan ko dratira. Lasan hamaro ang ulo. Mrs. Avacha bebe ko, ina na lang siya. Madam, salabete dapat ati. Ito ang kize vuvitara. Mens fatala. Songs na mapilsa kiyano Datsin reserve van sangra plus kung. Sige, bala sasper sa plus, ilifungit ka. Mens kaya na Alo, hira-hira manja pistan chulta. Tichi kuchi. Uchi yan. Ako mo rin ipapano. Atati yan na siya pala. Funggit ka tuloy na umseso. Ina na tao no ini. Hai, dabuhadin ko siya. Ihin mo isingra. Anja siya chongra fatina dingdalani ingrahin. Farandra tina farandra. Nanino tirabe tila. Akit kitino de favelta tintin saadi. Anja siya lumay sila. Rabofe. Ihin mo isingra fabodin kunjeki. Oh, yawi. Hanawa. Hanaw. Hena 1 kilo siya nga. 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 Hena 1 kilo siya. Aw, tafid si Suze. Lasa tira bofa matuki siya no. Hena 1 kilo siya nga. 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 Say, kadit na umsay zera. Ina to no, say funggit ka na. Hena 1 kilo siya nga. Si malala fun bala betila. Ina to sa nga. Ay! Kilmas manjera. Ano si malala fun ba? Zato na sa nga. Tazen ko man jabof ko. Hena 1 kilo siya nga. Video songin. Ane, simi fiti na to sa seno. Nasa kusta. Ane, usa. Ay. Nasa, ndano. Si malala fun ba funggit. Hinap tumangin na si Henan vidino men hana tumango. Isa sing Henan vidino. Sinmen songya fanzineran. Sineran ni ichonge. Inkara zakano tang na ziran chonge na we. Ran zaka no mafo sarara bof. Peng manokor shikyu. Hena 1 kilo siya nga. Kiza sin zakan zaya. Ay. Shanga
Iza da sagnana tokoa anao ty zaza ty.